Ating isgutan ang pagkamatarong ug ang economic trinity kining justification o economic trinity. Makita kini sa of course sa chapter 11 sections 3 and 4 ang gisgutan ang Father, ang rule sa Father, ang rule sa Anak ug ang rule sa Holy Spirit. Akong basahon ang section 3 mato diri. Christ, by his obedience and death, did fully discharge the debt of all those that are justified, and did make a proper, real, and full satisfaction to his Father's justice in their behalf. Yet, inasmuch as he was given by the Father for them, and his obedience and satisfaction accepted in their stead, and both freely, not for anything in them, their justification is only of free grace, and that both the exact justice and rich grace of God might be glorified in the justification of sinners. Section 4. God did from all eternity decree to justify all the elect, and Christ did in the fullness of time die for their sins, and rise again for their justification. Nevertheless, they are not justified until the Holy Spirit does in due time actually apply Christ unto them. Mo kini ang beauty kining ang kanindot ka pagkaanindot o pagka kanang gitawag nga beautiful kaayo nga doctrine kining Trinity tungod kay sa diha nga naa kay nagtuo ka niini the doctrine of the Trinity magatudlo kanimo sa insakto nga role sa matag usa. Ang mga Unitarians dili gyud maka-explain niini ug maglisod sila og explain unsa pag save ni Jesus ingon nga tao lamang, dili God man. Ug ang Holy Spirit para sa uban usa lamang kini ka force, usa ka puwersa, usa ka energy. So maglisod sila og explain unsaon sa usa ka tao ang pag-save sa laing tao. O ang the best kaayo nga ilang ika-explain niini at best moingon sila nga dunay delegation of authority, ang amahan nag-delegate sa authority pag-save ug ang gihatagag delegation ni ana mo si Jesus Christ. Same sa Holy Spirit, ang Holy Spirit murag force lamang or energy nga gamiton i-harness sa amahan ug ang anak. Mura ba og gagamit ka og elektrisidad nga pwede nimo gamiton kung na energy ang elektrisidad gamiton nimo pagpaandar sa makina, no? Paghimo og mga butang nga dili kaya nato, pagpasiga sa mga suga, no? So ingana ang role sa kaning sa energy, kung ang Holy Spirit energy man apan blasphemous kini mga kaigsunan. Ang pag-ingon nga energy ang Holy Spirit ug si Jesus Christ tao lamang, blasphemous kini. Kay daghan ang maapektuhan ni ini nga doktrina kung tao lang si Jesus. Of course, dili kaya sa tao ang pagluwas sa isig katao niya. Ug ang amahan o ang Dios mismo dili mo delegate, ug ang Dios mo delegate sa tao nga ang kining role o ang iyang otoridad para pag-save sa mga makasasala, iyang i-delegate lamang sa usa ka tawo. Dili ka na himuon sa Dios. Siya na lang ang luwas kung ugaling dili man Dios si Jesus Christ, pananglitan, which is palayo ka na nga dili Dios si Jesus Christ. Ang mahitabo niini nga siya lang gyud ang pinaka plausible o pinaka kining reasonable, mao nga ang Dios na mismo mooy mo luwas sa tao, o ang Holy Spirit
dili hatagan ang Holy Spirit og role kung ang Holy Spirit ugaling dili Dios. So dinhi ang Trinitarian nga doctrine maghatag kini kanato og biblical og of course biblical man kini, maghatag og comfort og biblical kining reason nga ang kada usa sa ato makatuo, no, daghay mga rason ug daghay reasonably gi kaayo, no, ug pasabot niya reasonably kaayo nga ang pagtuo nato sa diha nga motuo kita sa Trinidad. Ug ato ka nagisgutan nag-course sa beginning sa atong mga lectures sa atong exposition diri sa Westminster Confession of Faith. Apan dinhi atong tan-awon kining pagbahin-bahin sa trabaho, no, gibahin-bahin ang trabaho, dunay division of labor, no? Sa amahan nay iyang trabaho, ang anak dunay iyang trabaho, ug ang Holy Spirit duna siya'y trabaho in regards sa justification, sa salvation, broadly speaking sa salvation sa tao ug particularly ang justification. Na dinig gisgutan wala diri diri sa atong sections 3 and 4 wala gipasunod nga ang unang gisgutan ang amahan, dayon si Jesus, o dayon ang Holy Spirit ang ikatulo. Kung dili dinhi, of course wala kayo napasunod, wala sa chronological order. Ang gihimo lang diri sa mga framer sa kaning Westminster Confession of Faith mo nga matud niya diri ang gisgutan nila is si Jesus Christ. Dinhi Jesus Christ, Christ by his obedience and death did fully discharge the debt of all those that are thus justified. Kaya ang justification, kung moadto ka sa chapter gyud sa justification, so maabot nato. Usamang kini dili lang man kay ang tao giila nga way sala, giila nga inosente sa atubangan sa Dios, kung dili gipasaylo usab. Now kanang pagpasaylo gitawag kana nga pagbayad sa utang. No, gibayran ang utang. Nguni ang gihimo sa ni Jesus Christ ang matag usa sa ato nakautang. No? Naana sa the Lord's Prayer, nga sa the Lord's Prayer ang iyang gilitok is forgive us our trespasses forgive us our debts. Forgive us our debts. Pasayloa kami sa among mga utang. So utang, kibali murag utang ang pasabot nga dunapay na commit, no, nga kasalanan batok sa amahan, ug ang mong kasalanan iila nga murag utang, bayrananan. No, now dili tungod kay utang, tungod kay naay atong gihulman ang sa Dios, dili mo na ang idea. Ang idea is naay atong bayrananan, no, dunay bikil, no, dunay atong kanang mismong ang paghatag sa Dios, no, paghatag sa iya na sa mga tao ug kinabuhi, no, paghatag sa mga tao sa kinabuhi ug the moment nga kita nakasala dito kang Adan, no, then napanunod nato ang mong sala, dayon pagkahuman ni ana kita mismo nakasala, no, aktual nga nakasala diri sa atong kinabuhi, no. The fact nga gipasagdan ka sa Dios nga mabuhi, nga wala diha dayon gikat ang imong kinabuhi, no, kana mismong pagprolong sa imong kinabuhi nga wala kagikat panahon nga nakasala ka, mura og ang pasabot niya na gihatagang pagkagpabor sa Dios.
Okay, mura giutang na nimo daan ang pabor. Mura nangutang, nakautang kag pabor sa Dios. O, kanang mismo wala ka dayon giputol ang kinabuhi nimo, nakautang ka sa iyang pabor sa imong oras nga kanang oras nga imong gi-enjoy sa kalibutan. Murag kanang akong example, gamay dili ni exact gyud example pero at least masabtan nato unsa nga utang naka kada usa sa ato abot kung kada usa sa ato ba nga naay magrenta ka og apartment o murenta kag balay dayon moabot ang tingbayad nimo. Oh, so una usa nimo gi enjoy ang pagpuyo sa mong balay, gi-enjoy usa gyud nimo ang pagpuyo sa mong balay, no, nag-enjoy ka sa tubig, sa kuryente, nag-enjoy ka sa imong higdaanan, sa kusina, sa imong kining sala, sa tanan nga naa sa balay, dili imo na nga balay, dayon tingbayad na. So una usa nimo bayran, nag-enjoy usa nimo ang mga oras nga naa ka sa apartment or sa imong kanang balay. Or pareha sa moadtog hotel, no, ato kag hotel, no, ang uban nga hotel mo bayad ka mandaan pero naay panahon pud nga naay uban nga hotel nga diha na ka mo bayad ini kahuman na nimo gamit. So same gihapon sa apartment or sa mga parintahan nga mga lugar, ay uban nga mo gamit usa ka, then after that pwede na ka nga mo bayad sa imong gamit. O pareha sa mukaon ka sa mga restaurants. Mukaon ka, i-enjoy usa nimo ang food, i-enjoy usa nimo ang mga pagkaon, tanan nga mga pabor, ang service gi-enjoy usa nimo, then ka-enjoy nimo nakautang ka no sa maong establishments. Now, dili man exact gyud ang maong di kayo gyud ingon nga exact illustration kana. Pero doon ang principle is the same. Nga gi-enjoy usa nato ang life nato dinhi sa earth, di sa life diri ang atong pag-continue sa atong kinabuhi. Although deserving na kita sa kamatayon, ug ang tanang tao ingana no, dunay pabor. Dunay pabor nga gikan sa Dios. The fact na sila kinabuhi, mo ginhawa sila, no, way bayad oxygen, bayad nga oxygen ilang ginagamit sa kada hingos nila sa hangin sa oxygen, way bayad, no. Pero actually deserving na gyud sila mamatay, pero giprolong pag gyud gihapon ilang kinabuhi. So ingana nakautang ang tao, no, nakasala kita o kay nag-enjoy man kita sa kinabuhi, wala gyud giputol sa Dios ang atong kinabuhi, no? Kay wala man giputol sa Dios ang atong kinabuhi, nag-enjoy kita ni ana, ug nga mga makasasala nag-enjoy sa kinabuhi, ug ang tawag niya na utang nila sa Dios ang ilang kinabuhi, ang ilang pag-enjoy nga although deserving na sila sa kamatayon. So, sa diha nga si Jesus Christ, namatay siya sa krus. Sa dihang nag-obey siya, namatay siya. Ang tanan nga utang nato, ang tanan nato nga utang nato sa atong pagprolong sa atong kinabuhi, ug utang nato nga wala ta adtong impyerno, no. Kana gibayran na daan ni Jesus Christ, daan nang gibayran. So ang mga unbelievers di gid kabayad sa pabor nga gikan sa Dios. Una kanang pabor nga kinabuhi nga kaning ordinary nga life diri sa kalibutan, no. Ang mga
unbelievers, grabe ang pabor sa Dios kanila, di gyud sila walay no, di sila kabayad bisag unsaon nilang himo. That's why utangan sila sa Dios. So ang sala, no, ang sala oh, gipakasama sa utang. Kay ngano? Utang kay nung musingil na gyud unta ang Dios pero wala niya gyud gisingil diha dayon. Gihimo nga utang. So ang kamatayan ni Christ sa kada pinili, kada usa ka elect, ang tawag niya na is discharging, gibayran ang tanan, no? Paid in full. No? All those that are justified and did make a proper, real, and full satisfaction to his Father's justice in their behalf. So muna ang explanation sa utang. Akong masahon, Romans 5:8, but God commendeth his love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Verse 9, much more then, being now justified by his blood, we shall be saved from wrath through him. For if, when we were enemies, we were reconciled to God by the death of his Son, much more being reconciled, we shall be saved by his life. For as by one man's disobedience many were made sinners, so by the obedience of one shall many be made righteous. So, kita nimo nga ang obedience ni Adan, no, kita tanan nakautang. Usara ang kibali sa atong sinultihan muraba og si Adan dunay batal sa Dios sa atong sinultihan ba dunay batal amot og makasabot mo ana duna si hatagon sa Dios. So si Adan dunay hatagon siya mismo, no, nakasala ug kita pod the moment nga duna siya ay utang sa Dios, kita pod nakautang sa Dios ug busa dunay enmity karon ug sa dihang namatay si Christ ang maong enmity iyang nawagtang ug kita iyang gipasig-uli, no, si Christ. So si Adam ang principle karon, si Adam una-una nga nag-commit sa sala ug ang tanan nga wala pa gani mag-exist, kita daan na tang utangan. Now si Christ sa dihang namatay si Christ, kita wa pa gani ta mo exist pero daan nang gibayran. No? Of course utangan na daan ta naa na day utang pero daan na pud nga gibayran ang utang nato before ta nag-exist, before ta na tao. 1 Timothy chapter 2 verse 5, for there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus, who gave himself a ransom for all, to be just testified in due time. So atong balansahon nga kaning word nga all, of course ang mga Armenians ang meaning niya sa all nila tanan apil si Judas, apil ang Antikristo. Giransam ni Christ sa ato, no, kay ang utang mo balik ta sa atong utang kung ang tanan nga tao, no, kay utangan man ang tanang tao sa Dios, kung ang tanang taong utangan sa Dios, no, unya tanan pud gibayran ni Jesus Christ, unsa pa may angay nilang bayran sa cross, sa cross sa ilang kamatayon. So sorry, unsa pa may angay nila nga bayran dito sa impierno nga human naman di sila gibayran ni Christ. So dunay double jeopardy, duha ka penalty, isa ka sala, kaduha gi penaltyhan ang tao. Dili ka na husto, wala ka na justisya. Pero ang Dios tungod kay Dios siya justisya, once nga duna nay penalty, dili na pwede nga usban pa og another penalty nga nakabayad naman si Christ. So nganong pabayron pa man ikaduha ang nabayran na.
Dili nga na kay injustice ang Ginoo. So ang dinhi kay naa pa may nibayad sa ilang masala sa impierno, daghan pa man ang mubayad, daghan pa may mga taong utangan nga wa mabayri, meaning wa gyud sila mabayri ni Jesus Christ. Wala maquits ang ilang utang. No, ang credit wala na quits. No, sila ang creditor, no? Ang amahan ang ang ilang nautangan, no? Ang unya karon sila ang creditor. So karon sa dihang mubayad sila dito sa impierno, nagpasabot nga wala pa day nabayran gyud ang ilang utang from the very start. Hebrews 10:10, by the which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. For by one offering hath perfected forever them that are sanctified. Tanawa. Sa usa ka single offering ni Christ, gi-perfect niya ang tanan nga iyang gipakamatyan. Unsaon nato pag-ingon ng litan kung ang tanan gipakamatyan? So, pag-ingon nga gi-perfect na ang tanan, gi-sanctify na ang tanan. Dili. So di gyud tanan, otherwise wala na maadtos impierno. No, duna nay matawag ang universal salvation. Dili ma-deny ang universality sa salvation kung ingnon gyud nato ang tanan nga gibayran ni Jesus Christ. So again, iyang gihatag si Jesus Christ nag-obey sa amahan o karon iyang gihatag ingon nga sakripisyo ang iyang kaugalingon. No? Tungod sa obedience niya, gi-satisfy niya ang tanan nga requirements sa Dios. Gi-satisfy niya ang hustisya sa amahan. Daniel 9:24, mo ni sa eschatology usually mostly kini sa kaning 70th weeks. Pirmini mahisgutan. Daniel 9:24, 70 weeks are determined upon thy people and upon thy holy city to finish the transgression and to make an end of sins, to make reconciliation for iniquity, and to bring in everlasting righteousness, and to seal up the vision and prophecy, and to anoint the most holy. After 62 weeks shall Messiah be cut off, but not for himself, and the people of the prince that shall come shall destroy the city and the sanctuary, and the end thereof shall be with a flood, and unto the end of the war desolations are determined. So diri gi-prophecy o gi-prophesy ni Daniel ang kamatayon si Messiah. So dunay himuon niya diri to finish the transgression, mo ni to finish the transgression, to make an end of sins, to make reconciliation for iniquity. Mo ni ang himuon niya dayon, and to bring in everlasting righteousness. Gawas sa closing sa canon, kana gyud ang iyang himuon. Finish the transgression, make an end of sins, and to make reconciliation for iniquity, to bring in everlasting righteousness. Una himuon sa Messiah. Isaiah 53 verse 4, surely he hath borne our griefs and carried our sorrows, yet we did esteem him stricken, smitten of God, and afflicted, but he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we are healed. All we like sheep have gone astray, we have turned everyone to his own way, and the Lord hath laid on him the iniquity of us all. Na kaning word na us all, pasabot kini sa mga katong gipakamatyan ni Christ. Us all. So, ang tanan nga iniquity diha gipatong sa iyang abaga. Yet it pleased the Lord to bruise him,
He hath put him to grief. When thou shalt make his soul an offering for sin, he shall see his seed, he shall prolong his days, and the pleasure of the Lord shall prosper in his hand. See? Muna ang satisfaction. The pleasure of the Lord shall prosper in his hand. So dili gid mahimo nga failure ang Dios sa iyang salvation. Mo prosper gid siya. So dinhi dili gid pwede nga ma-fail siya sa iyang buhat si Jesus Christ because mo prosper gyud. The Lord Jesus Christ will prosper in the hand of God. Verse 11, he shall see of the travail of his soul and shall be satisfied. See? So, kanang he nag-refer kini kang Christ, makita niya ang iyang ang bunga sa iyang sakripisyo, and then he shall be satisfied. By his knowledge shall my righteous servant justify many, for he shall bear their iniquities. Therefore will I divide him a portion with the great, and he shall divide the spoil with the strong, because he hath poured out his soul unto death, and he was numbered with the transgressors, and he bare the sin of many, and made intercession for the transgressors. So, klaro kayo nga si Christ ingon nga maoy sa obedience niya, no? Maugyod ang nagpasan sa atong mga sala. Ug sa diha nga nagpasan siya sa atong mga sala, walay sala nato nga wala ikabutang sa iyang abaga. Tanan nga sala nato, tanan sila gipakamatyan ni Christ. Walay sala ni adtong didto sa impierno nga namatyan ni Christ. Wala siya namatay sa sala ni isa ka single nga sala nga naa sa impierno. Ang makita nato diri nga ayang gipakamatyan, dili na gyud mamatay. Ang iyang gibayran di na mo bayad pag-usab. No, dunay satisfaction sa amahan. So sa utang, no, dunay full satisfaction. So quits gyud ang tanan nga utang. So atong balikan. Yet inasmuch as he was given by the Father for them, and his obedience and satisfaction accepted in their stead, and both freely, not for anything in them, their justification is only for free grace, that both the exact justice and rich grace of God might be glorified in the justification of sinners. So, dinhi makita nimo ang kining ang grace sa Ginoo alang lang gyud ni adtong gihatag didto kang Christ nga mga katawhan nga gusto sa amahan nga ihatag kang Christ. Dili ang forgiveness of sins dili para sa tanan, kundi para lang ni adtong gihatag sa amahan dito kang Christ. Unya, ang obedience ni Christ atong gikaingon, di na nato ni tan-awon ang mga bersikulo tungod kay ato ra kining agihan. Accepted, no? Ang obedience ni Christ is acceptable sa amahan. Dunay kalahian sa obedience nato, obedience ni Christ. Kaya ang atong obedience, no, ang atong obedience is defective, no, dunay stain sa sala, no, dunay corruption sa atong kaugalingon. So ang tanan nga obedience nato ingon pa ni Isaiah 54:6, murag filthy rags, mga hugaw nga trapo, mga hugaw nga trapo ang atong righteousness, ang atong the best sa atong obedience. So dili ang the best nato, ang atong best is not
good enough para sa Dios. Tanan sila hugaw, non-acceptable. So, tanan nga good nga works nato is invalid. Ang tanan nga works nato are unacceptable diya sa atubangan sa Dios. Pero sa diha nga si Christ nag-obey, ang tanang obedience niya perfect, tanang obedience niya matawag nato nga di lang ka perfect kundi purest, na pure. O dunay na kanang gitaw nga perfect, personal and perpetual ang iyang obedience. Walay fault, dili mo fault, no? Walay panahon nga mawala or mo sangko, kundi perpetual ang effect sa iyang obedience. Okay, so ang amahan therefore iyang gi-accept ang obedience ni Christ. Dili para kang Christ, i-accept niya as if kadtong tanan nga efforts, tanan nga iyang works, tanan nga obedience, tanan nga iyang gihaguan ni Christ as if ato tanan, as if kita ang tag-iya. So dunay exchange karon, no, ang atong disobedience exchange sa obedience ni Christ. So therefore kita nakabaton karon og perfect nga obedience ato na, no. So ang credit dili na kang Christ kundi sa ato na, no. Kita atong utang si Christ mo'y nagbayad. Mura ba og ka pananglitan na kay utang sa tindahan, tanan grabe di kakabayad, din na ay tao nga moingon okay di man nakabayad si Mr. So-and-so, so trabahuan na lang nako, mo trabaho ko para makabayad na siya. So okay, so gitrabahuhan, pagtrabaho dito sa listahan sa utang, no, dili ang nagtrabaho mooy nakabutang didto nga mooy naghimo, kundi ang ngalan nato nga mooy nakautang maoy nakabutang didto nga kita ang nagtrabaho. So bali tripulante ta sa trabaho, mananglitan mo sugod og alas 8 sa buntag ang atong trabaho, then mo end sa alas 5 sa hapon. So ang didto sa plantilla, di sa plantilla dili pangalan sa nagtrabaho, imong pangalan. Okay, so ikaw ang nakabutang dito sa payroll. So sa imong record, instead nga pangalan ni Christ dito sa payroll, imong ngalan muna ang nahitabo. That's why sa diha nga naanay merits nga nahitabo, perfect nga obedience, works, tanan nakapangalan sa imuha. So kung do naman kini bayad, no, kung nabayran man kini from the single, no, penny hangtod sa pinakadako nga bayranan, dili ngalan ni Christ mo ay nakabutang dito, ngalan nimo, si Kristo mo ay nagtrabaho para sa imo. So God the Father accepted Christ's obedience in our behalf, and both freely, not for anything in them. Their justification is only for free grace, that both the exact justice and rich grace of God might be glorified in the justification of sinners. So same, no, both freely, not for anything in us. Our justification is only because of free grace, that both the exact justice and rich grace of God might be glorified in the justification of sinners. So ang glory sa Diyos. Now, how about sa mga tuwa sa impyerno? Yes, God was still and is still glorified by the damnation of the reprobates. So sa penalty nga sa suffering ni Christ in our behalf, glorify ang Amahan.
So same sa atong justification, nag-glorify ang Amahan. So katong tong penalty, eternal damnation sa mga sinners, no, nag-glorify ang Amahan. So tanan nga butang nag-glorify ang Amahan. Now, dinhi ang atong confession nagtudlo nga dunay eternal decree for our justification. Sa ang gikaingon, we are not advocating eternal justification. It's another thing to say we were decreed to be justified, and it's totally another matter to say that God eternally decreed for our justification. So from eternity dunay decree, ug then sa time kini na materialize sa time. So and Christ did in fullness of time die for their sins or for our sins and rise again for our justification. And the word nga there meaning the elect, those for whom Christ died. So nevertheless, we are not justified. So kaning day akong himo ni nga we. Nevertheless, we are not justified not under the Holy Spirit does in due time actually apply Christ unto us. Now, notice nga ang justification is not eternal. Eternal back in time, back in eternity, and in eternity past, before the creation. We were not justified before the creation. Ang hyper-Calvinism nagatudlo for eternal justification. So, wala kini nakatudlo ang Westminster Confession. Doon na eternal decree for justification. Pero lahi na siya, kinahanglan ato gyud na siya nga ma-distinguish from eternal decree. No, ang decree is eternal but not the justification. Ang justification moabot panahon nga i-apply sa ang Holy Spirit na pod mo apply sa kang Christ dinhi sa ato. Gidapat si Christ sa ato. Okay, so si Christ gidapat dinhi sa ato. So muna ang gihimo sa Holy Spirit nga si Christ every time nga moabot ang kanang exact moment appointed for our conversion, the Holy Spirit will apply Christ into every one of God's elect. Makita nimo dinhi ang ministry sa Holy Spirit. Atong tanaw, kining last nga ato na lang i-diretso. But when the fullness of time was come, God sent forth His Son, made of a woman, made under the law. 1 Timothy 2:6, who gave Himself, atong ganiya Galatians 4:4 and 1 Timothy 2:6, who gave Himself a ransom for all, to be just testified in due time. Romans 4:25, who was delivered for our offenses and was raised again for our justification. Again, dunay kalambigitan ang kining kamatayon o pagkabuhi pag-usab ni Christ. Namatay si Christ aron nga kita di na mobayad og kamatayon, aron makabaton kita og kinabuhing dayon. Unya na nabuhi siya pag-usab aron nga kita magkinabuhi ingon nga bag-una, aron kita dunay assurance, dunay certitude sa atong eternal justification, eternal glorification, ug sa atong salvation, dunay assurance nga gipakita ang Ginoo pinaagi sa pagkabuhi pag-usab ni Jesus Christ. Any question?
Wala tay oras kay na late mangut ta tungod kay burnout dinhi. Pero base kung naay mga question. Anyway, kuha naman nahisgutan na ito maayo, pero dinhi ato pagyod nga gihimay-himay. Kuan pastor ba? Kanang gaisgot tungod kaganiha og may tungod sa atong gihisgutan naman ito ning dugay na panahon. Pero na-remind na ko balik ba kay mao mo guni perminti gid nga controversial kayo may tungod sa mga Arminianism. Gidecree na sa Ginoo ang tanan ng mga panghitabo sa kalibutan, pero dili bagod na siya buti pasabot nga gidecree na pud niya ang tanan ng mga means. Actually, ang tanan nga means gidecree niya. Walay ang tanan nga act nato acts, no, ang tanang particular actions nato, ang tanan nga event sa atong life gidecree niya og tanan na siya mo lead paingon sa atong conversion, no. Pananglitan, the moment nga nagpalit ka sa imong cellphone, pananglitan gidecree to sa Dios kay nagpalit ka atong cellphone niya, gidecree sa Dios nga si Mark Zuckerberg muhimog Facebook. Gidecree niya nga diya sa Facebook magkailhanay ta. No, so ang tanan apil lang means bisag sa atong tan-aw murag mo far-fetched nga mga panghitabo. Pero bisag far-fetched murag walay connection, pero di ay konektado tanan mo lead paingon sa atong conversion, sa atong reformation, sa atong sa atong tama nga pagtuo, mulid tanan. Walay mga butang random, no? Walay mga event, walay mga panghitabo nga random. Ang tanan nga panghitabo naay reason, which is kana nga sinultihan magbati na nimo sa mga unbelievers, pero sa ilaw reason murag faith sa ila, murag kapalaran ra. Pero sa ato no, ang reason nato is because ang Dios mismo gihimo ang tanang butang para mulid paingon sa conversion. So sa ang kaingon, tama nga sa imong gipangutana, tama ang imong gisulti nga pati ang mga means iyang gidecree. Dayon another pod nga naisgutan naman ko nato ni sa una gud. Pero kuan lang gud nakuha lang ako pasuba, na-remind lang ko kay kung gidecree sa Ginoo apil ang means, so buti pasabot apil tong sala is kuan po to gidecree na po to siya. Then walay butang wala gidecree sa Dios. Kung ang nagdecree mo ang outside sa Dios nga force o power nga outside sa Dios, nya dili gusto ang Dios sa sala, tapos nahitabo na naisala nga nahitabo, so murag na may mas powerful pa nga force outside sa Dios, nga na-defeat ang purpose sa Dios, nga dili siya gustong sala, pero nahitabo man ang sala ni. So dili nga naapil ang sala gidecree sa Dios, ug ang tanan pati na ang damnation sa mga reprobates gidecree sa Dios, ug ang sala nila gidecree sa Dios, ug ang tanan no gidecree sa Dios. So sa ato ang atong sala gidecree sa Dios, pero lagi dili nato isagol dinhi, di nato i-confuse ang kanang God's sovereignty ug atong human responsibility. Dapat i-distinguish tanang duha. Di gyud nato i-confuse kay diretso ra ba i-confuse dayon sa mga Arminians. Diretso sila mo accuse sa ato, maingon dayon sila, well, nato pa ako gahimo kog sala, okay ra kay ang Ginoo may nag-decree, no. Dapat ang makahuna-hunaan katong mga reprobates, katong mga tinuod nga elect ug tanan nga gi-justify sa Ginoo, di gyud makahuna-huna ni ana. Dili gyud sila manghunaw as if ipahid nila sa Dios. Ibig sila nakasala, gipahid nila sa Dios ang kasalanan. Dili nga na.
Okay ra ba? Natubag ba, Pastor Aldin? Okay ra, Pastor. Salamat. So, kung wala na atong i-end kini pinagi sa atong pag-ampo ug kung gihangyo si Pastor Aldin para mag-ampo sa closing prayer nato. Nagapasalamat ni kanimo Amahan sa imuhang grasya gyud imong gihatag kanamo bisan pa man Ginoo nga sa inaani nga paagi makakaton kami sa pagtulunan Ginoo nga imong giasoy diha sa imong mga pulong. Salamat sa imong Ginoong pag-iya kanamo sa imong providence o Dios na diin nga nagkamit kaming tanan para Ginoo nga magkauban kami sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa kinabuhi ni Pasuraki nga imong gigamit para kanamo para padayon Ginoo nga magtudlo para sa among kinabuhi. May itong Ginoo sa mga pagtulunan. Padayon mi nga nagampo di kanimo nga ikaw magapanalangin kanamo nga tanan Lord God nga mga pagtulunan nga among na sabtan among kini Ginoo ma-apply sa among Ginoong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi o magamit Ginoo ang mong kinabuhi para Ginoo sa expansion sa imong kingdom o ikaw Ginoo may mag-glorify ni tanan o ikaw Ginoo padayon sustain sa tanan namong kinahanglan ug among salig ug itugyan di kanimong tanan pinagi sa ngalan ni Kristo Jesus nga Ginoo manuluwas. Amen.